Banay sa napatay nga 11 anyos nga libod suroy nga bata formal nga midangup sa NBI aron pagreklamo batok sa mga pulis sa Station 2. Usa sa mga most wanted sa Zamboanga City napatay sa mga pulis dihang giserve ang warrant of arrest batok kaniya. International delegate sa Pontifical Committee alang sa International Eucharistic Congress mangabot sa Sugbo. Kadalanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, sirado sulod sa duha ka adlaw. Nunod sa pagsaulog sa kadaugan sa Mactan, duha ka adlaw nga street party magsugod ug mga adlaw. Imahe ni Senyor Santo Niño gibalhin ngadto sa simbahan sa San Nicolas sa ikaduhang traslasyon sa pagsaulog sa ika-450 nga pagkakaplan sa imahe. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani nang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlong Biyernes petsa 24 sa buwan sa Abril tuig 2015. Ako si Dennis Tanok. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Cebu Archbishop Jose Palma miawhag sa publiko nga dili dayon hukman ang mga polis nga gireklamong midagmal sa mga bata nga ilang gipangdakop nga miresulta sa kamatayon sa 11 anyos nga batang babay. Giawhag usab sa Arsobispo ang kaparian sa pag-atiman sa paghatag sa mga sakramento sa mga batang libod suroy sa ilang mga parokya nunot sa pagdeklarar sa simbahan karong tuiga nga Year of the Poor. Andrea Patenya, Suginlimi. Gikasubo ni Cebu Archbishop Jose Palma ang kamatayon sa 11 anyos nga batang si Chastity Mirabiles nga gituuhang gidagmalan sa mga pulis. Matud sa Arsobispo, kinahanglan nga mas dako nga respeto ang ipakita ngadto sa mga kabus hilabi na karong Year of the Poor. Nanawagan siya sa kapulisan nga magpakita og kaluoy ug pag-amuma sa mga batang libod suroy bisan sa mga children in conflict with the law. Apan alang sa Arsobispo, di angayan nga hukman dayon ang gipasanginlan nga mga pulis ug paabuton ang resulta sa investigasyon sa kamatayon ni Chastity. Again, we're saying that in this Year of the Poor, we would wish that we would have more compassion, especially to the street children and the poor around us. Of course, I could not judge the circumstances, but the whole idea is no less than the Pope himself has exhorted us to be mindful of the plight of the many who are indeed poor and are in need. Nanawagan usab si Palma sa kaparian nga dungagan ilang acts of charity sa ilang tagsa-tagsa ka mga parokya. Matud pa, diigo ang mga feeding programs ug gikinahanglan ang pagpaabot sa mga sakramento ngadto sa kabatan-unan sama sa pag-organize og katekismo sa mga batang libod suroy alang sa ilang First Holy Communion. Giving access to the sacraments, freely, we give emphasis on reaching out to them because we care, and I also made mention that to show that we are serious on these matters, we will monitor, we will find a way to check how much we have done. Andrea Patenia, News 5. Sumbong administratiba batok sa mga pulis sa Station 2 sa Dakbayan sa Sugbo giandam sa Women and Children's Protection Desk. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Gikuhaan sila mga affidavit ang inahan ni Chastity Mirabiles ug apuhan niini nga si Renato at ubangan sa Women and Children Protection Desk sa Cebu City Police Office. Matud pa sa hepe nga si Inspector Ariza Otida, kabahin kini sa posibleng pagpasaka og sumbong administratiba batok sa mga sakop sa Cebu City Police Station 2. Lakip sa ilang ebidensya mao ang higalan ni Chastity nga ana karon sa kustodiya sa DSWD kinsa nakakita sa pagpatid-patid sa pulis sa namatay nga 11 anyos nga bata. Nag-coordinate mi gid sa mga nahingtungdan. Aside from this from the parents, we might as well invite kaning witness Renato nga naa sa social welfare services. Gikuhan usab og clarificatory statement ang mga sakop sa kapulisan sa Police Station 2 nga nanghipos sa mga libod suroy nga mga bata niadtong Easter Sunday. Samtang gimbestigar usab sa Police Station 2 ang lugar diin namatay si Chastity. Kanang duha ka poste o kanang atbang anha na sila magposte diha nya diri namatay ang bati duha ka poste tunga ana na para nay kanang ana sila magpatong. Pero may gina sila. Si Juvin Balbon ang usa sa nakakita sa bata sa wa pa kini mamatay sayo sa buntag ug nakamatngon nga wala na kini kinabuhi niya ng pagkaalas 10 sa buntag. Siya usab ang mitawag sa atensyon sa inahan nga nagtuo nga natulog lang ang iyang anak. Ako ba? Pero before ko niadto akong gitanaw ang bata nag-anya mo ni ang posisyon ana. Nana si go diri.
Nya akong gitan-aw nakita nako iyang bukton nga naay siya garas diri. Ingko anong naam na nimo sa atbang kwanto naghigda man na diha. Siya nga akong ipabalhin sir kay katulgon ko nung siya. Nya gihilantan ra man gahapon. Ana. Ingko nganong naam ni garas imong anak imo nagibunalan? Siya wala sir oy. Nadagma man na gud siya gahapon. Wala ko pasagdigod. Kuyo kung tamiyan saan nga akong tiil man gihubagan mo nang akong anak rin niyanto dito. Ang investigador sa police station to nga si SP1 Richard Katakutan kinsa usa sa gipasanginlan nga mitanyag og kwarta sa inahan aron maariglo og dili na mudayon og reklamo nagkanayon nga buot nilang ipakita nga dili mga pulis ang sad-an sa kamatayon sa bata. Para po pag-repute sa ilang aligasyon na ako'y nang kuan na ni-initiate og kuan settlement. E di mo ginatinuod. Leslie Caminada Vistil, News 5. Wa makatuo ang mga empleyado og nagduma sa mga pipila ka mga establishmento sa Mango Avenue sa kontrobersiya nga giatubang karon sa mga sakop sa Cebu City Police Station 2. King Perez, Suginlimi. Natinga mga nagduma sa mga establisimento nga ana sa Area of Responsibility sa Cebu City Police Station 2 sa mga reklamong mitumaw batok sa mga pulis sa maong presinto lakip na silang hepe. Alang nila may menos sa mga makililimos sa Mango Avenue tungod sa sub-sub nga pagpamadlong sa mga pulis sa lugar. Okay, karami ng mga polis magabi. Sa una, papasok, kuhan niya, mga snatcher niya sa tubangan, isnat kwintas. Pero kita mga standby ng mga snatcher rin. Dugang sa manager ning usa ka butika nga nagmalampuson ang leadership sa hepe sa Police Station 2 nga si Police Chief Inspector Wildemar Tiu aron ma-maintain ang peace and order sa lugar. Wa siya makasaksi nga dunay mga kabos nga gipasakitan sa mga pulis. So far, ang bagong hippie mo maayo ba? Apan kining manay gunay nga bata, mibutyag nga siya mismo na biktima sa pagpamunal dihang gibadlong sa pulis. Okay. Ha? Makasuway na. Kasuway na ka? Ano sa may manasuwayan? Sa kuwan ba? Patutay. Ha? Patutay. Batuta? Ang kanhi pangu sa PNP Academy Alumni Association Cebu Police Superintendent Rodolfo Albutra nangayo sa og pagsabot sa katawhan sa gitubang nga kontrobersiya sa kapulisan sa Station 2. Matud niini nga angay pamalandungan ang mga kalampusan sa mga pulis. He should be given the benefit of the doubt. We should hear his side. Because personally, as I know, Major Chu is a good officer, he's a good man, and his accomplishments will speak for himself. Naman siya yung mga dagko nga accomplishment na makita nato nga is very serious in his anti-crime operations. Hangtod karon wa pa makatag og official statement si Tio kabahin sa mga reklamo batok kaniya. Gisusi na karon ang maong issue sa Women's and Children's Protection Desk, Cebu City Investigation and Detective Management Branch, Ombudsman Visayas, City Government ug mismo ang Police Station 2 kabahin sa mga pasangil. King Perez, News 5. Makaboylo na ang investigasyon sa kamatayon ni Chastity kay hingpit nang midangop sa buhatan sa National Bureau of Investigation ang inahan ug apuhan ni ini. Ryan Sorote, Suginlimi. Gipa-fill up ining complaint form ang inahan ni Chastity nga si Naomi nga maong unang lakang sa himong investigasyon sa NBI 7 una pa siya gikuhaan sa iyang affidavit. Kuhaan sa punta sa NBI ug pamahay ang batang saksi sa kamatay ni Chastity kagahapon apan wa sila tuguti sa Department of Social Welfare and Services sa Dakbayn sa Sugbo nga mo'y nagkusudiya sa bata. Ipada sa NBI 7 si Attorney Donna Insin nga trained sa child investigation aron sa pagkuha sa affidavit sa batang saksi. Mga usab silang kopya sa official report gikan sa PNP ug pamahayag sa involved nga mga pulis sa Cebu City Police Station 2. Wa pa gitubog nga suspect ang NBI kay mo pa'y pagsugod sa makuti nilang investigasyon. Kung ano talaga, kung sino ang culprit. Mahirap naman na ipinpoint natin kagad yung mga pulis sa station 2 na wala pa tayong sufficient evidence na pwedeng sabihin na sila nga talaga ang culprit dun sa nangyaring pagkamatay ng bata. Dapat lahat ng angle titingnan natin, hindi tayo one-sided lang.
Gipaandam na sab ang opisyal nga report sa autopsy ni Chastity isip dugang ebidensya. Mag-site visit usab ang mga investigador aron sa pagpangita og dugang saksi. Susihon sab sa NBI ang tanang anggulo sa posibleng hinungdan sa kamatayon ni Chastity, hilabi na sa pagduda nga ang ama-ama ini ang nagkulata sa bata. Gisalikwahin noon sa apuhan sa bata ang maong pagduda og kumbinsido siya nga mapulis ang hinungdan sa kamatayon sa iyang apo tungod sa pamahayag sa batang saksi. Kuha ba? Kanang murag nakuha sa kung kuha ba nga murag. Basin pa Oh, niya. basin nga. Pero ba ka ni kuha ni sa ama-ama kay wa pa magyumi nakakuha dyan sa kuha kay katupag yung labas mo kay ito. Malakip sa pagisusi ang aligasyon nga suway nga pag-areglo sa mga pulis sa Station 2 aron mahilom ang pamilyang Maribiles. Alamin din namin kung totoo yan, tsaka kung sino, tsaka ba't nag-o-offer ng settlement. Hindi pa namin alam kung kung sino ang nag-offer at ba't sila nag-offer. Ryan Sorote, News 5. Isa sa mga most wanted person sa Zamboanga del Sur napatay sa mga pulis dihang misukol kini atol sa pag-serve sa arrest warrant. Jinky Rosit, Sugin Limi. Dinhi sa sitio kay Mito, Barangay Kanhulaw sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gihaya ang patayng lawas sa 51 anyos nga si Edgar Digamo, ang giilang usa sa mga wanted person sa Zamboanga del Sur, gumikan sa kasong double murder with multiple attempted murder. Napusilan si Digamo sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch ug Mahayag Police Station sa lalawigan sa Zamboanga del Sur kagahapon atol sa pag-serve sa warrant of arrest. Ibunot dayon. Ready man tadanaw na nato siya kay i-consider naman nato da ang iyang background nga very notorious siya sa Zamboanga. Nakapabuto siya, sir? So wala siya nakapabuto, sir? Wala ra sa kapabuto na unhan sa atong mga operatives. Bayad yung siya sada mo siya. Giklaro sab sa asawa nga wa magtago-tago sa balaod ang yang bana. Human sila mibiya sa Zamboanga del Sur, dinhi na sila sa Cebu na muyo kuyog ang 7 nila ka mga anak, sud na sa 13 ka tuig. Giingong siya na lang ang wa madakpi sa 5 ka mga suspect nga gikalambigitan nga krimen. Matud pa sa hepe sa Mahayag Police nga gidudahang miyembro sa Kuratong Balileng si Digamo. Namatay agad yung dalawang babae, 8 years old and 5 years old. Suma sa hepe sa PIB, ilang naobserbahan nga dinhi na sa Kabisayan lakip na ang Sugbo mo'y nahimong taguanan sa mga suspect. Posible sab nga dunay mga local contacts ang maong mga pinangita sa balaod, mga susihon sa PIB kung nalambigit si Digamo sa mga krimen dinhi sa Sugbo. Of course, definitely with the current information, we'll be conducting further background investigation of the subject. We'll check considering membro siya sa Gun for Hire sa Mindanao and he has a member association with other known organizations. So Jinky Rosit, News 5. NBI nagtuo nga adunay mga opisyal sa mga tinugyanan sa balaod nga nagpaluyo sa illegal gambling dinhi sa Sugbo. Matud sa NBI adunay 200 nga illegal gambling operators ang Sugbo. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Nasikop sa mga sakop sa National Bureau of Investigation kining 5 ka mga nalambigit sa illegal gambling sa Barangay Kalunasan ug Banilad. Ang nadakpan mao silang Gerson de la Serna, Abigail de la Cruz, Danny Dingkong, Mark de Fernandez ug Kisha Perez. Mato ni Assistant Regional Director sa NBI 7 Attorney Augusto Eric Isidoro, ang mga nadakpan nalambigit sa pagpadagan sa illegal nga swertres. Mato niya adunay mga opisyal sa tinugyanan sa balaod nga nagpaluyo sa di mo minus 200 ka mga illegal operators sa swertres sa Sugbo. May mga binigay na aliases sa amin pero hindi namin sure kung sino yun. Yung alias Maning, allegedly from Cebu, na connected sa mga law enforcer dito na may negosyo daw yan ng mga sasakyan, second hand used cars. Tsaka yung Balta na sinasabi nila. Tsaka yung Tata Salak from Tata Salak from Davao. Matud ni Isidoro adunay nagpaluyo nga financier ang mga nadakpan kay dali ra nga nakapiyansa ang ilang nadakpan sa miaging semana. Ang mga dinakpan miangkon nga gihimo nila nga panginabuhi ang illegal nga swertres. Bot sa ingon nga maamuan ay kay gisuhulan ra man.
Kabalo, no choice man, wala yung trabaho. Alam magmangawat, may magadik-adik. Pagkaman, kanya anak man siya nga. Kuan po lagi dako po daw ang sweldo mo. Gisud na lang po na ako. Wala po ko choice. Kaya tambay lang po ko sa balay. Hindi po kayo digala. Kaya balo niya. Kanang mas dako man ko po sala kung manghilabot po ko or magpatay ko tao para lang kanang makakwarta ko. Leslie Camina Divistio, News 5. Duha ka lalaki nga nalambigit sa pagpamaligya og shabu na sikop sa joint op nga gihimo sa kapulisan sa Lapu-Lapu ug PDEA 7. Pinky Ritz. Wa na makaipsot kining duha ka mga lalaki sa gihimo nga joint buy-bust operation kagabi sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group ug PDEA 7 sa Barangay Marigondon. Silang Richard Botero ug Mark Josue Ompad nakuhaan og tulo ka mga dagkong pakete sa shabu nga dunay dangerous drugs board value nga dulan sa 1 milyon ka pesos. Usa ka dinakpan sa milabayng semana ang mitudlo sa duha nga nalambigit sila sa mga illegal nga kalihukan sa dapit. They're doing their selling of shabu in tandem. Kumbaga si Mark ang mo-negotiate and then si Richard is carrying the item. Gawas sa drogas, nakuhaan sab ang mga suspect og usa ka Black Widow 9mm revolver. Ang duha nagtinudluay kung kinsa ang sadan kanila. Ilahar na din sugo, sir. Kinsa sila nagsugo? Siya nagsugo naman siya na kontak sa kuan. Ila ko rong giilar mo gipa hatod na. Wa ko labot na, sir. Ikorton ko ni kuan. Katod. Niya ko na. Naway ko ila kamay pagtransa kaniya karon. Udi mo sa man so giadto na mo sa dira nakita mi sa Mandawi, ma'am. Mao ra. Jinky Rosit, News 5. Gipay gayud ganiha ang pagda sa imahe ni Senior Santo Niño ngadto sa simbahan sa San Nicolas. Kabahin kini sa paghandom sa pagkakaplag sa imahe sa mga katsila, 450 katuig na ang nakalabay. Andrea Patenya, Suginlimi. Gikan sa Basilica Minore del Santo Niño, gipresisyon da ang imahen sa balaang bata alang sa ikaduhang traslasyon sa ika-450 nga kasumaran sa pagkakaplag sa iyang imahen. Bitbit ilang kaugalingong mga images ni Santo Niño, dinhi miagi ang mga deboto sa Dan Magallanes diretsyo sa Dan Tupas. Giubanan kini og pagsayaw sa traditional sinulog dance, suloob ang mabulukon nga mga costumes. Mihuno ang presisyon gawa sa simbahan sa San Nicolas de Tolentino Parish ug dinhi gibalhin ang imahen sa balaang bata, diin magpabilin kini sud sa duha ka adlaw. Lakip sa mga deboto nga misalmot kining si Nanay January nga nagtuod ni ining stroller nga gisakyan sa duha ka imahe ni Santo Niño. Ang iyang debosyon sa balaang bata, maoy nakapaayo ni ining iyang 12 anyos nga anak nga si Charles sa sakit nga idiopathic thrombocytopenic purpura kun ITP. Usa kini ka bleeding disorder diin gubon sa immune system sa tao ang iyang platelets. Siya mo ginagluwas sa pinabuhos sa kong anak. Sakiton mo kong anak. Kanang ITP ka lang sa white platelet ba? Pagtuktok o gabrihan. Sukad lang ako ni siyang gikon sa sinyo. Antod ka rin. Human gikanta ang gozos, misunudayon ang Santos nga misa nga gisaulog ni Monsignor Adelito Abella. Padayon pa nga gikumbate sa mga bombero ang nasunog na Inayawan landfill sukad sa pagkasunog nga nagsugod kaganihang kadlawon. Ray Pasaporte, Suginlimi. Ganihang buntag nagpadayon ang asusa na sunog nga bahin sa Inayawan landfill. Ang mga gagmayng fire trucks lang ang nakasulod tungod sa kagamay sa mga agianan. Gisumpay-sumpay na lang sa mga bombero ang hose gikan sa uban nga tangki sa tubig aron maabot ang ilang tubig ang lugar nga nasunog. Si Mayor Michael Rama mimando sa pagpadala sa dagkong truck sa bombero aron dili na mudako ang kayo. Luckily, what is a very good circumstance, we're not using the landfill. So that's something that can always bring bad kung dili mo trabaho ang konsug taban. And I am calling the attention and pleading to the council, Edgar Labella, na they will conduct a special session. And no matter what, this will now bring even a state of calamity din sa landfill. Because if dito na sila ang gikan ng sena sunog, that means it has to be addressed.
Gididaan sa mayor ang pagduol sa manguykoy ug basura. Ikaduha na kining higayon nga nasunog ang landfill. Nga kalit lang mo sila og tungod sa methane gas nga namugna niini. Matud sa mga residente, nakadungog sila ganihang kadlawon nga dunay nagpiti-piti og ilang nakita nga nisilaob na ang landfill. Pag-abot ako ganina nga alas 4:45 kuno nagpiti-piti na ang babawan na. Tungutan ako kung sa'yo nagpiti, usa man nagpiti-piti sa mga kahoy day kuno nga kuan nga sunog na kuno kay nakakahoy naman kuno nas babaw. Ray Pasaporte, News 5. 2,000 pesos ang nadawat sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo kaganiha kay karong adlaw gihatag sa City Hall ang ilaing hugna sa financial aid alang kanila. Ray Pasaporte sa Ginlimi. Sa Barangay Pahina Sentral gipahigayon ang financial distribution alang sa mga senior citizens sa ilang gym samtang sa Mabulog ipang-apod-apod diha sa elementary school. Dunay sistema ang gisunod hinungdan nga malinawon og hapsay ang dagan sa distribution. 120 milyones pesos ang gigahin sa city government sa 60,000 ka senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo. Total of 3,000 ay na-receive na for this year. Remember, atong January, naami 1,000 gihatag, that is for January. So, karon ang 2,000, that is for February and March. Ano na siya. 720 milyones ang budget appropriation nga financial assistance alang karong tuiga. Iyan ang ipatangtang sa listahan kadtong mga mipanaw nga senior citizens aron di kini makahatag og kalibog. Pero may instruction ako dyan ang pabutangan o remarks kanang disease ano siya. So, mao na nga di good exactly 60,000 ang makareceive. Kay sa patay naman. I do not know nga nung wala pa bitaw ni matangtang bitaw. Still na pagyapon sa payroll pero butangan na lang na namudag disease. Bisan pa man sa hapsay ang dagan, gibutiag ni Cuevas, duna gihapon sila'y nasugatan nga kakulian atol sa distribution. Payroll, lahi ni differ ang ilahang kanang ID because replacement. When it is replacement, another ID number ang nabutang. So what I instructed to them is kuan na lang kanang pa-vouch na siya, although dili gid unta na siya kanang kuan kay maulagi na. I told them na to collect na lang on Monday. Any problem nila ma-encounter, just report it to OSCA kay they will be the one to kuan kanang unsa na they'll be the one so unsa ni gali to correct. Ray Pasaporte, News 5. Sado na ang tanan alang sa duha ka adlaw nga kalingawan karong weekend sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa kadaugan sa Mactan. Ryan Sorote, Suginlimi. At tubangan mismo sa Lapu-Lapu City Hall, andam na ang usa sa 23 ka stage. Mas daghan kini kunit tandi sa 16 sa miaging tuig alang sa non-stop street party sugod ugma. Alas 6 sa buntag ugma sirad-an na ang daan gikan sa bag-o og karaang Taytayan paingon na sa Hoops Dome og sa Lunes sa alas 5 sa buntag ablihan kinig balik. So mao na nga nagpadatag mga notices, especially nga to sa MEPSA nga mga kompanya o mga affected residents. Unya, doon na po tayo mga gi-publish dito sa newspapers nato pagpahibaw sa atong traffic advisory. Gikan sa 1.2 kilometros nga kalsada, mas taas karon ang gisarad-an nga daan nga moabot og 3 kilometros aron makaakomodar og mas daghang party goers. At talanugma ang pagparada sa unom ka floats o mahigantes o inig Domingo ang mabulokon nga Rampada Street Dancing Competition paingon sa Hoops Dome nga nahimutang sa Barangay Gunob. Suportado sa mga resorts o hotel sa Dakbayan ang weekend street parties tungod sa kadaghan sa mga lokal o mga langyaw nga mga turista nga midagsa sa syudad. Doon na say laing kalingawan sama sa rappelling, wakeboarding o pet shows sa park sa Mactan New Bridge. Gi-feature sab sa Liberty Shrine ang mga lamiang pagkaon sa mga hotel o resorts pinagi sa Mactan Food Festival. Naglaom ang mga organizers nga gikan sa tunga sa milyon nga mihugop sa street party sa miaging tuig, mas daghan pa ang mga tao karon hilabi na sa pagpalapad sa ilang venue. So, di ta gusto mo butang og estimate pero nag-expect kita nga mas mudaghan gini ang tao karon maghuwat lang ta sa official estimate anas PNP. Sa Lunes ang tradisyonal nga reenactment sa kadaugan sa Mactan. Ryan Sorote, News 5.
Natuldukan na ang problema sa medical waste sa mga tambalanan sa Dakbayan ug Metro Cebu kay gipahibaw sa DENR 7 nga giaprubahan na sa ilang central office ang transporter permit ug treatment storage disposal sa Pollution Abatement System Specialist Incorporated (CONPASI) ang nag-inusarang tigkuha sa mga basura sa tambalanan dinhi sa Sugbo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Mipatawag og tigom ang DENR 7 uban ang mga representante sa mga tambalanan uban ang Task Force Everlasting Living nga giumol ni Mayor Michael Rama sa maiging adlaw kini aron tukion ang problema sa nagtipon og na nga mga hospital waste. What about the placenta? Can you also grind them? Actually, we have a grinder also. You will grind them? Yeah, grinding. And this machine is responsible for grinding also? Yeah. Gipadayag sa mga representante sa mga tambalanan kung unsaon nila pagsulbad ang nagtimpun og nilang basura. Say gayon nga di pa makabalik og operate ang PASI. Apan dihang gipahibaw sa DENR nga aprobado na ang permit sa PASI. Nausab ang mood sa maong tigom. Mao nga gikalipay sa Regional Director sa DENR 7 ang resulta sa dialogue diin nahatagan og kasulbaran ang maong problema. Kaya ang problema na to karon gyud kung saan na to nga makuha ang 30,000 kilos of hospital waste. Karon nga because atong Manila SAD office ni support po gyud nato. In fact, karon lang gid nato na nahibaw-an nga ang approval sa atong TSD o katong transport registration online na sa pagkakaroon. So at least masulbad na itong problema, then RD William now can issue the transport permit. Natong mga hospital din kuhaon sa atong service provider ang mga hospital waste. So matud ni Montejo, wa na ibabag sa ilang buhatan sa pag-issue sa transport permit ug nang hinaot siya nga karong weekend mahurot na og kuha ang basura sa mga tambalanan. For the transport permit gikan sa hospital padulong sa facility Para sa vehicles. para sa vehicle nga mo dala, no? Usa sa mga nakaingon nga nung wa dayon marilis ang permit to transport sa PASI. Nawani sa DENR Central Office ang kopya sa resulta sa emission test sa ilang sakyanan. Once nga na to updated nilang application sa ilang transport permit, then we will have to act for each hospital nga ilahang i-applyan. Apan matud sa presidente sa PASI nga posibleng sa Martes o Miyerkules sunod semana pa sila makasugod og operate. After the transporter permit, diretso na ta sa transport permit, which is the regional level. According sa EMB director ganiha, ready naman kuno tanan. So Friday na rabaron, so probably maka-start yung tating Tuesday or Wednesday ba. Kaya na pa may transporter registration certificate nga to apang comply. Tufano naman kuno. Ray Pasaporte, News 5. Nangabot karong adlaw gikan sa naglalaing nasod ang mga sakop sa komitiba nga mo inspeksyon sa mga venue sa International Eucharistic Congress. Kabahin kini sa mga pagpangandam sa kalihukan nga ipahigayon Enero sunod tuig. Andrea Patenya, Suginlimi. Nagsugod nagpagpangabot sa Sugbo ang mga delegates sa Pontifical Committee on the International Eucharistic Congress gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Mao kini ang labing unang pagbisita sa 59 ka mga delegates alang sa pagpangandam sa IEC karong January 2016. Magmisa ang mga delegates sa St. Therese Parish nga sa ulugon ni Archbishop Jose Palma karong 5:30 sa hapon. Ugma sa 2:30 sa hapon, gikatakda nilang bisitahon ng IEC Pavilion aron pagtan-aw sa construction updates ni ini diha sa Archdiocesan Seminaries sa may Pope John Paul II Avenue sa Barangay Mabolo. Karong Domingo, Abril 26, bisitahon nila ang uban pang Congress venue sa IEC diha sa Capitol Building, Cebu
Cebu City Sports Center, Plaza Independencia ug South Road Properties. Musalmot sab sila sa mga kalihukan sa Kaplag ug mutambong sa misa sa Basilica nga sa ulugon ni IEC President Archbishop Piero Marini. Karong Lunes, gikatakda nilang bisitahon ang mga inmates sa CPDRC ug mubalik na sa ilang tagsa-tagsa ka mga nasud pagka Martes. Gawa sa mga miyembro sa Pontifical International Committee, manambong sab sa maong mga kalihukan ang mga opisyales sa CBCP National Committee, sama nila ni CBCP President Socrates Villegas, Committee on IEC Chairman Romulo Valles, ug Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Nanawagan si Archbishop Palma sa tanang mga Sugbuanon sa pagpakita sa ilang kadasig ug pagka maabi-abihon sa mga international delegates. When they see our faith, when they see that there are many who join the procession, when people will see that there are many who flock to churches when we go to the churches, when they see that even in the opening, there are many of us, and when they see that here we are, when they go to the churches and see that our faith is alive, popular religiosity is again very strong. People are happy, people are smiling, people are friendly, those things. Then I think they will say, yes, faith is certainly a gift that makes people become more human. Mato di Palma, kung kaniadto makulbaan siya sa IEC karong 2016, karon excited na kaayo siya alang niini. I look forward to the January 2016 with eager anticipation. I think when I imagine January, I think we have many wonderful things to share. We have many wonderful things to celebrate. Ang pangu sa IEC Committee on Promotions and Publicity, Elvira Go, nanawagan sa katawhan ug sa lokal nga media sa pagtabang nila sa pag-promote sa IEC activities. Natandi niya nga mas gipangandaman pa sa mga tao ang pag-abot ni Pope Francis sa nasud kaysa sa IEC. Matud niya, ang ngay hatagan ug mas dakong bili si Hesukristo kaysa sa Santo Papa. So kailangan magtulungan tayo. Ang request ko lang, please, we need to work together if we want this event to be very successful kasi nakataya po ang pangalan natin, ang success nito. Sa latest report sa Cebu Archdiocese, 8 million pesos pa lang ang nakolekta sa donasyon gikan sa Piso para sa Misa ng Mundo campaign sa IEC. Andrea Patenia, News 5. Happy weekend mga kapatid ug happy weekend kanimo Attorney Georgia. Dennis. Mo kadto mawalita sa Action Bisaya kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kadusa kapatid. Kay di lang kutob sa balita, action!